Naghisgot si Jesus og pagkatao pag-usab nga dili gyud ta mahimong makasulod sa gingharian sa langit kung dili ta mahimong bag-ong tao. Nya si Nicodemo naghunahuna siya siya unsaon manako pagsud og balik sa tiyan sa akong inahan nya mataw kog balik. Di naman na pwede kay dako naman ko. Ana nya si Jesus iyang gipatin-aw nga dili diay na maoy pagkatao pag-usab kundili kana bang mabag-o ta pinaagi sa Espiritu Santo, dili mabag-o ang atong lawas, ang atong espiritu. Lingi ay mong tupad na bag-o na ka, na bag-o ka o daan mo o bag-o. Kumusta maron ang ato mga politicians? Daan o bag-og batasan? Kasagaran nila ilang naandan kana yung pamulitika kanang dili ko manaog sa akong ranggo, makakwarta ko sa akong paglingkod. Ana gyud? Mo ginay common nya kita sang manimba, maura gyapon daan nga pamaagi nga musimba ko kada adlaw aron na ako'y grasyang madawat, aron maayo akong lawas, aron di ko masakit, malikay ko sa mga peligro, aron mulambo ang akong kinabuhi. Maurasan na ato. Daan kayo ba? Daan. Unsa may bag-ong pagkatao, kay tanawa ko nun ninyo ng bata. Kanang bata nga bag-ong na tao, unsay naa niya? Unsay naas bata nga bag-ong na tao? Kana yung inig katao gyud ba? Hila. Ngutan ako unsay naa. Hubo. Wa siya'y sinina, wa siya'y yuta, wa siya'y kwarta, wa siya'y dungog. Aw gawas tingali aw dungog naa tingali kay depende man na sa kinsay nanganak. Pero og iya yung pagkatao, wa siya'y kwarta o nothing siya. Di gani siya kamaong mulakaw, di siya kamaong mutabi, di pa gani siya kakita. Nothing yun. Di siya kapakaon siyang kaugalingon o igkatao imong pasagdan. Patay oy. Igo ra gyud siyang muhilak, nganong muhilak man siya, kay wa gyud siya mahimo. Nothing. Ug mao na ang tawo mataw pag-usab. Mahimo unta tang nothing. Muna si Mama Mary, kada adlaw siya mataw pag-usab, kay moingon ra man siya, nothing ra ko Lord, sulugoon ra gyud ko nimo, matuman unta dinhi kanako sumala sa imong pulong. Pasabot matud pa ni Hesus, mura lang taog kanang hangin ba, bisag asa itukmod mononot ra. Narabay super typhoon na sa tingan kaloy. May gani kay wa mo sudin ni sa ato, ang iyagong tuyok lang sa iyang kuan, mura na kadako sa Pilipinas. May gani kay igo ra mo kahit sa atong area of responsibility sa eastern part sa atong nasod, gikas Mindanao ngadto padong Luzon. Di musod. Kay musod pa paphagit ta. Nya mo na ang hangin. Bisag asa itukmod matud pa ni Hesus. Nya kamo. Supak bangay mo sa atong asherit diha, ingnon mo diri lingkod, aridyos pikas, magbuot yun. Magsugod na kitag ingon nga ako'y magbuot sa ato pa karaang tao na ka. Karaan na ka. Ang bata, ang bag-ong na tao, dili siya magbuot. Di ba? Agad ra siya kung saon siya pag-atiman. Kugoson ba siya? Duyanon ba siya? Padidihon ba siya dughan siyang mama? O ato ba itong butilya? Depende lang. Ilabay ba siya? Panggaon ba siya? Wa siya iya. Ana.
Oy, kamo kusog kayo, pa-colors buhok, kis-kis kilay, pamintal dinhi, ala, padako sa balay, kang pangural sa balay, tigom sa kwarta, pangasaba diri, murasag kaning nagwali. Kita'y magbuot ba? O kita na gani mo'y magbuot, ang karaan na nimong pagkatao. Muna si Jesus, bisag Ginoo siya, ningon siya, kung iisa na ako, ang siya pasabot ana, ilansang sa cross. Siya din nagbuot nga ilansang ko sa cross. Gipugos siya. Gitorture siya. Nisugot siya. Kay kabubuton man sa amahan. Dili sa yon. Pero kay bag-o man siyang tao, dili man siya mo'y nag-control siyang kaugalingon, ang iyamang ginikanan, ang iyamang amahan, sugot lang. Og diha siya nahimong manluluwas. Ang atong mga politicians, apil na mga leaders nato sa simbahan, atong iampo nga mahimo unta silang bag-ong mga tao. Kinsa may magbuot gyud unta kun unsay buhaton sa atong mga politicians gikan sa presidente hangtod gyud sa barangay level. Kinsa man tay magbuot? Ang magbuot unta nila ang panginahanglan sa katawhan, dili ang ilang panginahanglan mo'y mag-guide nila. Karon unsa may tan-aw ninyo? Unsa may ilang gisunod, ang ilang panginahanglan o ang panginahanglan natong mga tao? Tan-aw nako ang ilang panginahanglan. Pero naay pipila nga nangambisyon og naningkamot na matubag ang panginahanglan sa mga tao, ato nang suportahan. Kinsa maron nila ang naningkamot pagtubag sa panginahanglas mga tao? Marcos Group, Duterte's Group, o Pinklawans Group? Secret. Paniid. Nindot kay karon kay nanatay social media. Bisan god ang pag-jogging o pag-jumping jack ni Bongbong Marcos, makuha dayon. Makuha dayon. Asa ka mangitag mag-jogging nga nakabarong? Unique na ron. Makabarong, nag-jogging, maglayat-layat. Nag-exercise sila na nakabarong. Dindota. Nga naman na, tungod na sa social media, unsa may iyang gipakitaan ato, kay nakuan man to, na balita man, nga galisod na kunong iyang lawas. Siya, fake news na, di na tinuod. Sige, dili tinuod. Pero sa tinuod anay, lipat-lipat raning tanan. Wa gyud nila hisguti karon ang tinuod. Unsa may tinuod? Nga giangko ni nilang tanan, nga nawad-an na tarog mga trillions of pesos tungod aning ghost projects o substandard projects o kining mga pang-divert sa kwarta gikan sa program ngadto sa unprogram funds. Unya pag-abot sa unprogram funds, murag naghemorrhage na nga wagtang dayon ang billions, almost everyday billions ang nawa dayon. Why klarong project, why klarong kaayuhan nga nahatag sa atong nasod o sa katawhan. Maunay kamatuoran, kinsa may utok ni ana. Ang masag atong ingnon nga kaning nanimbas Compostela, lingi ay mong tupad na ikay nagnguhaan ng trillions. Pangutan na. Ug mao pa nay nanguha, nipalit na unta na rog raffle ticket. Wa man mahurot. Nato pa wa nay kwartang tupad nimo, lisod ginaghugs kolekta. So ang ato ra yung pasanginlan, ang dunay authority nga mo pagawas adtong mga kwarta nga trillions gikas atong panudlanan o kinsa man na ang atong present administration, kinsa man nila ambot lang maunta nay susihon sa tinud-anay nga pagsusi, dili limot-limutan na nagitoy ni sultin daghan saldiko ni sulti na sa posibleng giya padong sa tinuod nga kawatan. Sila si Gutisa, katong mga Diskaya,
kadtong mga Marines, 18 Marines, kadtong mga congressmen nga ilang gipang suspenso, ilang gipang taktak, nanulti na to, taktakon manoon. Suspensohon manoon, di man hinoon ubanan ang ilang gipang sulti, hangtod yun matino kung doon na ba'y kamatuuran o wa. Oy, musulti sa hinoon ng Vice Presidente nga, ang akong budget, ilang hilabtan, ipa-impeach naman hinoon. Musulti ang atong former president nga kanang atong presidente karon bangag na. Oy, gipapreso naman sa ICC. May ang tato susihon unta to o kani former president man yun basig nagkuanan masay tawagan ng tiguang bitaw nga Alzheimer's na ni gapataka na lang ni Gyaw-Yaw ato kunong susihon og tinuod ba ni kay iya man ning gisulti nga bangag ning atong presentrong presidente ato kuno ni in public tagaan ta kuno ni og husto nga drug test para mapamatud-an gyud sa tanan kung namakak ba ning tiguangan ni kaning former President Rodrigo Duterte o nagsulti ba ning tinuod ana unta pilar goy pagbarog des bidyuhan sa tanan live coverage nya unsa to nay tawag anang ilang testing follicle hair follicle o ana o dias public human kanang mga rumor nga hematio na stage 4 cancer pag public himuan yung medical certificate gikas mga doctors nga ngilngigyod nya i-monitor yung lab test nya himuan na yung official statement sa atong mga medical people dili kay layat-layat lang jogging so di man ako nga nadaghan ana dinhi mag-jogging abot sa unahan mag ano man namang video hangos na og healthy sa gyud ka di congratulations pero medical dili yaw-yaw dili ditso yung fake news na fake news isulti uban ni ang kamatuoran mao ni ang Espiritu Santo mga igsoon mangita sa kamatuoran dadon ta padung sa kamatuoran yung sa maroy tinuod nato dinis parokya unsay tinuod ang tinuod nga gamay pataghalin sa atong raffle tickets mao ni tinuod nagkinahanglan tagdaghan pero gamay pataghalin pila pa itong halin karon 1,782 ka mga tickets ang atong nahalin pero naasad tay pledges sa one stop challenge na tag 20,000 niabot na og 7 na ka one stop challenge bisan pa maggamay taghalin kamatuoran man ni atong pakpakan ang namalit nato congratulations na ini text na ako padir unsaon man ako pagpadala sa akong kwarta nga 40 man ning daghanag account nimo sa Facebook ug sa YouTube na may i-search na mo 40 man daghanang Padresiano hay may tinuod ani mo na kining atong misa ato gining isigi dinhig pakita ang atong mga paagi sa pagpadala sa kwarta unsaon man una anhi mo dinhis parokya na ay lamisa dias gawas na sa opisina nato pwede mo diha makahatag sa inyong contribution o inyong mga donations nga dili gyud na masaag anha mo diha palit og tickets raffle tickets tag 200 pesos unya kung inyo sang ipadala sa atong bank accounts kaning atong screen kaning gibutang nato sa screen tulo ni kabuk atong bank accounts bisag asa pa ninyo makita basta kaning account ta ikuan lang i-check lang yun mao ni ang ato mga bank accounts unya ug anha sa GCash ni asa tay mga GCash accounts kini gyapon ni asa screen bisag asa ninyo makita ning atong misa bisag kinsa pang siyanuha diha nga account tan-awa lang gid ning atong screen og labaw sa tanan ang atong ikwarta padala kanisang mga ngan nga niya sa atong screen maoy padani mo sa Palawan sa padamo sa diha Imwilier ba Cebuana Luilier RD Ponsiap ug uban pa nya kamos gawas nasod
Ala, ipada bisag asa nga kwarta padala kay maklaim ra na namo dire, pero ako ayaw kog padadi sa Western Union kay wala na gyud may relasyon sa Western Union. Ila na kong gi-reject forever, no? Wala na kaming pinagsamahan. Napakasakit, Kuya Eddie. Saan man yun nga, siguro hindi pinala sana, hindi siguro kami bagay sa isa't isa atod pa sa kuan. Sige na lang, ato lang ng dawaton. Mao na mga igsoon. So ang Espiritu Santo mao'y nitudlo nato nga magtinabangay ta. Tanawa unsa may gibuhat sa mga unang mga apostoles diri sa atong first reading. Mura sila nibalik sa bag-ong tao, nibalik sa pagkabag-ong bata. Matod pa sa atong unang pagbasa sa tigibutang dire, tanawa ha. Ang pundok sa mga magtotoo usara sa hunahuna ug kasing-kasing, ug wala kanilay miingon nga siya ray tag-iya sa iyang kabtangan, kundili nagambitay silang tanan sa tanang mga butang nga ilang gihuptan. Pasabot, nahimo silang nothing kada usa. Ang tag-iya na sa ilang kabtangan, mao na ang ilang simbahan, ang ilang grupo, ilang pundok. Sige, linyay mong tupad. Ning na ihurot ba natog hatag din simbahan atong kabtangan? Ina ba ina? Ihurot natog hatag din simbahan ang atong kabtangan. Okay mo ana, dili. Oh. Kung may ka, di pader ako man sa ni pader. Wa ana. Karaang tao pa ka. Karaang tao. Ika pa may magbuot. Tanaw ha ang bag-ong tao. Si San Roque Pananglitan, San Roque. Gihatag niya tanan. Wa na siya mangangkon kay bag-ong tao naman siya. Ang Espiritu Santo naman nagdaan niya. Saint Francis of Assisi. Bag-o naman siyang tao. Wa na siya mangangkon nga dato mi na ako'y sundunon nga dako kayong inheritance. Iyang gi-give up. Nilakaw siya kung asa siya dadon sa Espiritu Santo. Ang atong mga misyoneros nga nangabot dinhi sa Compostela, nangabot dinhi sa Cebu para magmisyon. Gida sila sa Espiritu Santo. Ang uban nila nangamatay, gipang martir sama ni Santiago Apostol atong patron, giputlas liog kay mausay gidadaan sa Espiritu Santo niya. Wa na sila magbuot. Muna dinhi karon sa ato kining inyong gipanghatag nga suporta atong gigamit kung unsay gusto sa Espiritu Santo. Ug unsa maroy atong giuna, ang atong bell tower. Kita na mo sa atong bell tower diha. Di ba? Arang-aran ni naong. Nya ang atong adoration chapel na katrabaho na naron diha sa sulod. Kana, di ba? Kason mo diha, di na gyud mo ganahan mo gawas, pwede na mo mabag-o gyud mong tao. Nya ang atong bag-ong CR unya, poho na gasugod na sa nagtrabaho, naubos sa atong bell tower. Air condition na tingali. Di pa tingali. O niya, atong gipanangkamutan nga ang isunod tingali to, mag-meeting mi karong hapon o karong buntag, mag-meeting nami basin og madali gini desisyon. Ang ato kining mga bangko dinhi mo itong unahon na lagkuan, trabaho usa. Mo ni ang ato karong initial nga design. Kung mauyunan na nastanan, ato ng padayonon, combination of steel and wood. Ana. Okay ra na? Okay kayo. Nya, ang kana sa dihas gawas kanang atong apostles kuan, way of the apostles kay ang ato dihang building hazard na kay na. Kuyaw na kay nang mga hog na diha mga nagbitay-bitay, tayaon na kaayo ang uban. Wa man gina madayo nang naang kuana projeka kay nahug man og questionable hangtod naguba na lang hinuon, ato na lang ginang gub-on og tiwas nya i-convert nato into a beautiful alley ang tawag ano murag alley or way of the apostles. Mo serve gyapon sa purpose kay 12 man na ka haligi diha rong naang naa diha
So 12 sad ka apostoles. Mga igsoon, napay daghan nga gusto sa Espiritu Santo, pero moagi tag kalisod, moagi ta og mga pag-antos. Andam ba mo ana? Dili. Na. Nya dadon sa ta sa Espiritu Santo ngadto sa dapit diin adunay daghang panginahanglan. Ang panginahanglan sa katawhan sama ana karong atong gipanghimuag balay ngatong DPR. Karon 20 na kabalay ang atong nahimo, nya 80 kabalay ang ma-covered sa atong DPR. So hinaut unta na kining atong pagsigig pamalit ani mga raffle tickets maka-reinforce ni sa misyon sa Ginoo nato paghatag og mga balay niadtong mga nawagtangag balay. Dili na lang ta magsigig kwenta asa naman to akong kwarta, asa na to akong kwarta. Dili na maoy ato untang isyo karon. Ang ato untang isyo giunsa nako pagpaambit ang akong kwarta, ang akong bahandi. Sama ba ko ni Jose matud pa diri sa unang pagbasa kadtong ginganlag Jose nga Levita nga ginganlan og magdadasig mibaligya sa iyang uma ug ang halin niini iyang gitugyan sa mga apostoles ug di na siya magkwenta og asa to gamiton basta gitugyan na nako diha. Mo na congratulations ninyo mga online ug territorial parishioners nga nitugyan sa inyong ginagmay ug dinagkong bahandi nga kwarta dinhi nato. Nya daghan kay ninyo moingon ikalay mag-igo ana Father. Amo sa nang responsibility kuyog nako ang ato dinhing pastoral o finance councils nga responsibility sa namo ang pag-meeting nya pagsigig analyze asa ni nato idapat basta para gid ni sa simbahan ug ato nang buhaton ana ay kaluwasan ug magdinaw ta dili ta mahimong bag-ong tao adunay kalaglagan.